For today's video mga idol, magpadagat sa may karon para sa simpleng pamilya, simpleng selebrasyon. Kay ning adlaw birthday sa akong mama. Kay lagi pinangga na to siya. Tagaan na tong importansya ning birthday niya. Ug karon isuroy sa tamo sa baybayon. Mingaw ang palibot, walay daghang samo. Unya kay nagdalaman mi og pukot. Gipaabot ra namo ang tubig na mo tao. Gipili rin namong dapita mga idol kay walay daghang samo. Kanabitang magbanding-banding mo nga walay magbuot. Porting okay ha mga idol. Okay pa sa alright. Unya karon arita sa ilawom sa samba kay mauni na pilian na mo nga spot. Landong kayong palibot. Sakto gyud kaayo nga arimi magtapo. Unya nakita na to si Oscar nagmikos-mikos na mga idol. Samtang ang iyang asawa nagpunggo-punggo pa sa duyan. Kay gikapoy sa biyahe kay kusog kay magpadagan sa motor si Oscar. Okay kayo diring dapita mga idol. Walay problema kay dako kayong kalibunan. Ug simba ko maglain ang imong tiyan. Aw adturan nimo ipabuhagay ang tanan. Simple ra gyud kayo ang among handa mga idol. Wala gyud mi kapalit og litso. Ang gibuhat na mo karon nagdaob lang mi in town kay amo ning isugba ang baboy para naami mapulutan. Oy, Mani Cristebe, kahangol dyan ni mong pulutan, oy! Siyempre ingko pisot kung walay pulutan dali ra kayo ta mahubog. Aw hinuon sad Mani Cristebe. Ang gibuhat na mo mga idol nagdala ra mi og trapal para among kapubuan. O di ba? Dili nakapaakon sa uhipan. Unya mga idol naabot ng among inahan. Gikan pa in taon ni siya sa hunasan. Kay nangyawat sa lagi in taon nga naami masudan. Ug karon si mama amo na ning i-welcome. Ang birthday girl. Nagpadagat ang birthday girl. Nakita na mo sa itsura ni mama nga nalipay gyud siya sa among gibuhat. Bisan dili bungga ang handa niya, pero nakatapok gyud mi iyang pamilya. Ngun ana ra kasimple ang kinabuhi mga idol. Ang importante kamo magmalipayon. Werteng okay ha. Walay problema diri mga idol kay pwede ra mo magdala og duyan. Mangita ra mo og lugar nga pwedeng kagairan. Aw okay kayo. Amuan na ning dalion og luto mga idol. Kay excited na kay ming ipulutan na mo sa inom. Oy, Mani Cristebe, ako ang primero nga shot, ha? Pawahi na lang kaing kupisot. Kay uwahi man sad ka naabot pod. Away ngun ana din na Mani Cristebe. Uing kupisot, first come first serve man good. Aw, kung mauna, waday mahimo diha. Nadaligid mig luto mga idol. Ang isda gitudahan na mog sudlod. Siyarog dili mapagod. Ug karon mga idol, amo na ning sugdan ang selebrasyon. Ang seremonyas amo na ning andamon. Ang birthday girl sa cake amo na ning patay hupon. Unya manganta na mi mga idol. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Day to you. Ang kandila tayo pa na. Puwerte okay ha. Sugdan na magpakas mga idol para mga palahobo makasugod nag-inom. Ay da, lingaw-lingaw ragod mga idol. Ug karon mao ni leaders palahobo. Kusugod kayo ni mo yaro. Maupod ni nga among ganir. Di sa di magpalupig mga idol. Ug tagay lang ang hisgutan. Musugot ra sad ni ug mouli nga magkamang. Mutsisir lang siya gamay mga idol para dili kayo halata nga naguba ang naong. Muapil siya si nanay. Kay nagtuo siya tubig ra iyang gitagay. Unya ari na ta ni Oscar. Kuyaw sa kay ni mo dala og tuma. Muranig na sa shield mga idol. In every drops count. Unya mauni pinaka-legend mga idol. Basta tagay ang iskutan, mura na kong nagdoktoral. Anga oy. Anga oy.